Senyor, ngayong adlaw sa tanan, opening salvo sa Sinulog, 2026 sa Dakbayan sa Sugbo, Malampuson. Malampuson ang opening salvo katong Enero 9, 2026 sa Dakbayan sa Sugbo nga gidagsa sa kapin libo ka mga deboto. Aniya ta karon diri sa San Carlos City Court kay atong susiyon ang pangitabo sa Sinulog 2026. Senyor, mayong buntag, live kita karon sa Dakbayan sa Sugbo. Sa likod na to ang deklarasyon para sa official parade, ilalong sa Sicily. Katong niini ang uban pang dalain-lain nga event hantod sa Enero 18 nga anaa ang Grand Parade nga giatangan sa kadaghanan. Mao kini ang atong balita alang sa pagsaulog sa Pista Senyor. Viva Pista Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Ako si Rosen Gibbs Cadil, CSES News.